Usa ka 12 anyos nga batang babae, patay, human kini mahiagom og grabing angol sa lawas ug ulo. Kini human na disgrasya ang motorsiklo nga iyang giangkasan nga gimaneho sa iyang 38 anyos nga inahan. Kinsa nahiagom usab og mga angol sa lawas. Nahitabo ang insidente dihang nasaghiran sa usa ka delivery van ang motorsiklo sa biktima. Parehong nagsubay sa National Highway sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Alcantara ang duha ka mga sakyanan. Nahitabo ang insidente pasado alas 2 gahapon sa hapon. Sa pakisusi sa kapulisan na sayran nga nasaghiran sa delivery van sa likod nga bahin ang mga biktima. Apan ang 55 anyos nga driver sa van, kinsa na priso na, matud pa wa masayod wa usab makabantay nga aduna siya'y nasaghiran. Kung nakalas gyud ang usa sa mga biktima, nangayo siya og pasaylo sa mga kabanay sa biktima. Sa tanang kabanay sa nahitabuan ako, ngayo ko pasaylo na kay dili nako natuyo ang hitabo.